So, gitagaan sa Dios. Sa Juan Kapitulo 3, versikulo 27. Okay. Walay butang nga iya ni bisan kinsa nga iyang nadawat, gawas ng tanan gikan sa langit. So, buti pasabot nga kita, wala gyud ato. Kung doon naman tayo nabatunan, gikan ni sa langit. Ayaw ang kuna nga imo ning kaugalingong kusog. Kaya ang imong kusog, hinatag sa Ginoo. Ang imong kaisipan, hinatag sa Ginoo. Kung imong ang kuno na, nga imo yung kaugalingon, basin maparehas kang Manase o kang Nabucodonosor. Nga aron makaila si Nabucodonosor, di papahawa sa siya sa gingharian, di patampo sa mga mananak. Hantod niabot ang panahon nga siya miila nga ang Dios mo'y tag-iya sa tanan. So wala tayo ato kundili nga ang tanan gikan sa langit. O gihatagan sa Dios ang tanan o ang tao sa bahandi o katigayonan apan ang imong rangbahin imong kaon. So mao na ang imong makita diha sa kang Cornelio. Mahanadlokon siya sa Dios. Nainumduman nato nga ang katungdanan sa tao matud pa sa Ecclesiastes. Kahadluki ang Dios ug bantay ang iyang mga sugo kay kini mao ang tibuok ng katungdanan sa tao. So tungod kay si Cornelio mahadlokon, iyang gibuhat ang maong katungdanan sa tao. Ug diha siyang pagkamahinadlokon, naasab kaniya kining pagka mahinatagon. Kay magbantay man sa kasuguan. Mao na nga si Cornelio, ang iyang pagka masimbahon, kanunay siyang nagampo. Basta masimbahon nga tao, kanunay na nagampo, may nampuon na. Pero dili tanan mainampuon, masimbahon. Tanan masimbahon, mainampuon, pero di tanan mainampuon, masimbahon. Ug unya, mahinadlokon siya sa Dios. Unya, mahinatagon siya. Tungod kay mahinadlokon man. Dili tanan mahinatagon, mahinadlokon. Pero ang tanan mahinadlokon, mahinatagon. So doon na kalainan. So si Cornelio, masimbahon, ug kanunay nagampo, sumala sa gibasa. Mahadlokon sa Dios, ug nang hatag, ug daghang mga hinabang, o limos. Ang termino nga gigamit man gud dinhi sa Bisaya, limos. Pero sa English, alms. Buti pasabot, tagaan kag pabor. Pabor ba, mga kaayuhan nga ihatag. Mao na ang kinabuhi ni Cornelio. Unya usa ka hapon, samtang si Cornelio na malandong, matud pa. Mitungha kaniya ang manulunda. Ug unya si Cornelio nahadlok. Ug minsiya nga unsa man unta, Senyor, ingon ang manulunda, ang imong pag-ampo ug ang imong pagpangkamahinatagon, ang imong paghatag imo sa matud pa, misulbong sa itaas. Misulbong sa itaas ug nahimong handumanan sa tubangan sa Dios. Ang pag-ampo ni Cornelio ug ang iyang pagkamahinatagon, matud pa, misulbong sa itaas ug nahimong handumanan sa tubangan sa Dios. Kani ang pinaka-importante aron nga ikaw dili hikalimtan. Dili ka hikalimtan.